title alang sa gugma ug kalampusan. Yeah. Ako si Melanie, kamagwangan sa magsuon sa kalisod sa kinabuhi. Ako ang unang mutubag sa hamon, lawas ug singot ang puhunan sa matag adlaw. Bisan kapoy nakaayo padayon gihapon ang lakaw sayo sa buntag. Nagdamgo sa masayad nga ugma, bisan walay sigurado nagtuog gihapon sa paglaong nga dala. Gihusgahan sa uban, gikaminusan pagyud, pero sa akong dughan na ay gugmangalig o tinuod. Ug sa dihang ikaw miabot sa akong kinabuhi, mura kahayag nga misidlak sa kangit-ngit sa gabi. Imong gugma maoy kusok nga akong sandigan, sa matag kasakit ikaw ang akong kapahulayan. Kay ikaw ang rason nga nung di ko mohunong sa pagbangon, bisan kapoy na ang akong dughan. Sa imong gugma nakita ko ang kalapusan, mag-uban ta hangtod sa atong pangandoy matuman. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang inspirasyon, sa matagtik ang padulong sa hayag nga kahimtangan. Bisan unsa pa'y isulti sa kalibutan, basta mag-uban ta kaya nato ang tanan. Sa mga panahon nga murag gusto na akong muhilaki mong mga pulong murag pahumot sa akong kalag. Ginan kunin mo, kaya mo yan mahalog dito ko nasayod nga ikaw gid ang tinuod nga bahandi sa ako Dili man ta dato sa kwarta ug bahandi, pero dato ta sa gugma nga dili mapildi. Sa mataghagit magtapat ta sa dalan, kamot sa kamot padulong sa kalampusan. Ug kung mohabot ang adlaw nga atong damgo maabot, balikan nato ang kagahapon nga puno sa paningkamot. Kay sa likod sa kasakit ug mga pagsulay, ang gugma nato maoy nagdala sa kahayag. Ikaw ug ako, dili na mag-inusara, mag-uban sa kalisod, mag-uban sa saya.